2 Samuel 22. Gisulti ni David ngadto sa Ginoo ang mga pulong niining awit sa adlaw na siya giluwas sa Ginoo gikan sa tanan niyang mga kaaway ug kang Saul. Ang Ginoo mao ang akong bato ug kuta, ang Dios nga akong dalangpanan. Ang Ginoo mao ang akong gisaligan, kay siya ang nanalipod nagluwas ug nagtago kanako gikan sa kakuyaw. Nagsangpit ako sa Ginoo nga angay daykon, kay naluwas ako gikan sa akong mga kaaway. Kay sa dihang gilibutan ako sa mga balod sa kamatayon, nahadlok ako sa bulog sa mga taong daotan. Nagapos ako sa mga pisi sa Siol, ug naghulat kanako ang mga litag sa kamatayon. Sa akong kalisdanan gisangkit ko ang Ginoo nga akong Dios. Didto sa iyang templo nadungog niya ang akong tingog ug miabot kini sa iyang dalunggan. Nauyog ug natayog ang kalibutan, mikurog o gikusukuso sa linog ang mga sukaranan sa kalangitan kay nasuko man siya. Nanggula ang mga aso gikan sa iyang ilong ug ang nagdilaab nga kalayo gikan sa iyang bakba. Misilaob ang mga uling tungod sa kainit niini. Gipaus-us niya ang langit ug nanaog siya. Diha sa ilalom sa iyang tiil ang dakong kangitngit. Mikabayo siya sa usa ka kerubin ug unya milupad. Nakita siya diha sa mga pako sa hangin. Gihimo niya ang kangitngit ug bagang panganod sa natigom nga tubig ingon nga iyang pandong. Gikan sa kahayag sa iyang atubangan, nanggula ang nagdilaab nga mga baga. Midahunog ang Ginoo gikan sa langit ug ang labing halangdon mipabati sa iyang tingog. Gikatag niya pagpana ang mga udyong o gipakilatan niya sila o gibuntog. Unya nakita ang mga kanal sa kinahiladman sa kadagatan ug nadayag ang mga sukaranan sa kalibutan sa pagkasuko sa Ginoo sa pagpangusmo sa iyang ilong. Gikan sa itaas gikabot ako niya, gikan sa lalong nga katubigan gibunlot ako niya. Giluwas ako niya gikan sa gamhanan kong kaaway, gikan sa nanagdumot kanako kay sa kusog gilupig ako nila. Midasmag sila kanako sa adlaw nga ako naalaot, apan gipanalipdan ako sa Ginoo. Ngadto sa lapad nga dapit gidala ako niya, iya akong giluwas kay nahimuot man siya kanako. Gigantihan ako sa Ginoo sumala sa akong pagkamatarong. Gigantihan ako niya kay wala man ako'y sala. Kay gituman ko man ang kabubuton sa Ginoo ug wala ako mobiya sa akong Dios. Kay wala ako hikalimti ang mga sugo niya o isalikway ang iyang mga balaod. Wala siya'y ikasaway kanako kay wala man ako'y sala. Busa gigantihan ako sa Ginoo sumala sa akong pagkamatarong, sumala sa akong kahinlo sa atubangan niya. O Ginoo, matinud-anon ikaw sa matinud-anon kanimo, ug sa matarong gipakita mo ang nga ikaw matarong. Sa putli nagpakita ka sa imong pagkaputli, ug sa tawo nga daotan nagpakita ka nga ikaw daotan. Luwason mo ang mga mapaubsanon, apan nagtan-aw ka sa mga mapahitas-on aron imo silang ipaubos. Ikaw gayud o Ginoo ang akong kahayag, ug ikaw o Dios ang nagdanag sa akong kangitngit.
Oo, uban kanimo, mabuntog ko ang usa ka tropa, o pinaagi sa imong tabang malukso ko ang usa ka kota. Kining akong Dios hingpit, tumanon gayon sa Ginoo ang iyang saad, o manalipod siya sa modangop kaniya. Kay kinsa ba ang Dios kundili ang Ginoo? O kinsa man ang saligan kundili ang atong Dios? Kini ang Dios nga maoy malig-on kung dalangpanan, o gibantayan niya ako. Ang mga tiil ko gihimo niyang sama sa matiil sa usa, o gipanalipdan ako niya didto sa kabungturan. Gibansay niya ang akong kamot alang sa pagpakigubat aron makabingat og pana nga bronse ang akong mga bukton. Gihatag mo kanako ang taming sa imong kaluwasan ug ang imong panabang, naghimo kanakong gamhanan. Gihatagan mo ako lapad nga dapit nga akong katumban, ug wala akong mahidakin-as. Gilutos ko ang akong mga kaaway ug gilaglag ko sila, ug wala ko sila lungi hangtod nga nahurot ko sila pagpatay. Napuo ko sila o gipalapsan kog bangkaw, ug wala na sila makabangon. Nangapukan o gitumban ko sila, kay gihatagan mo ako kusog alang sa pakigubat. Gipahilok ka pa mo sa akong tiilan ang nanag-atake kanako. Gipasibog mo ang akong mga kaaway o gipatay ko ang nagdumot kanako. Nangita silag makaluwas kanila apan wala sila'y hikaplagan. Nagsangpit sila sa Ginoo apan wala sila tubaga. Gipino-pino ko sila sama sa abog sa yuta, o giyatak-yatakan sama sa lapok sa dalan. Giluwas mo ako aron dili makig-away sa mga katawhan. Gihimo mo akong pangulo sa kanasuran, ang katawhan nga wala ko hiilhi, nga nag-alagad kanako. Ang mga langyaw miduol kanako ug sa pagkabati nila kinsa ako, mitahod sila kanako. Nawad-an sa kaisog ang mga langyaw, ug kanako nanuol nga nagkurog gikan sa ilang mga taguanan. Buhi ang Ginoo, dalaygon ang akong dalangpanan. Hatagan untag dakong pasidungog ang akong Dios, nga mo'y akong dalangpanan, ang Dios nga naghatag kanako sa gahom, sa pagpanimalus, o nagpukan sa mga tao sa akong tiilan. Gilikay mo ako gikan sa akong mga kaaway, o gipadaog mo ako batok kanila, giluwas ako nimo sa mga taong bangis. Busa daygon ko ikaw, o Ginoo, taliwala sa kanasuran. Awiton ko ang mga pagdaig alang sa imong ngalan. Mga dagkong kadaugan gihatag niya sa iyang hari, o gipakita niya ang gugmang walay paglubad ngadto sa pinili niyang hari, kang David, o sa iyang mga kaliwat hangtod sa kahangturan.